Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Pope at audience. Elderly's talents and charisms must be celebrated. The Holy Father stressed this message during the Wednesday General Audience in St. Peter's Square as he continued this series of catechesis on the meaning and value of old age in the light of God's Word. He reflected this week on the Old Testament heroine Judith and all the lessons that can be learned from her. When she was young, Judith had saved her people by slaying the Assyrian general Holofernes. After this victory, she returned home and spent the rest of her life with her family. The Holy Father suggested that Judith can serve as an example for all those older people who in retirement find themselves adjusting to a new chapter of life and new opportunities for personal growth. The Pope said Judith's time of retirement had come, as it does for many people, after an intense life of work, of great dedication, or after an adventurous existence. Retirement can be unsettling. How to make most of it? Heroism, the Pope pointed out, is not only that of great events that fall under the spotlight, it is often found in the tenacity of love poured into a difficult family and on behalf of a threatened community. The Pope recognized that for many, the prospect of retirement coincides with a well-deserved and much-desired rest from demanding and tiring activities, but often it is also accompanied by trepidation, where some ask themselves, "What am I going to do now that my life will be emptied of all that has filled it for so long?" He recognized that one feels a loss after being used to everyday work, which also involves a set of relationships, the satisfaction of earning a living, the experience of having a role, a deserved consideration, a full-time job that goes beyond mere working hours. Of course, there is the commitment, both joyful and tiring, of looking after grandchildren. But we know that today fewer and fewer children are being born, and parents are often more distant, more subject to travel, with unfavorable work and living situations, he said. Impact of grandparents. Pope Francis said we should ask ourselves whether we make this effort to reshape. Let us try all together to make them more human, more loving, more just in the new conditions of modern society, he said. For grandparents, an important part of their vocation is to support their children in their upbringing. The little ones learn the power of tenderness and respect of frailty, irreplaceable lessons, which are easier to impart and receive with grandparents. Grandparents, for their part, learn that tenderness and fragility are not just signs of decline for young people, they are steps that make the future human. We shall continue the Pope's catechesis next Sunday. Pag-ampo alang sa Sinodo. Nagabarog kami atubangan kanimo, O Espiritu Santo, sa among panagtapok diha sa imongalan. Uban kanimo lamang nga bugtong mugiya kanamo. Himuang imong puloy-anan ang among mga kasing-kasing. Tudloi kami sa dalan nga among pagaadtuan ug sa paagi nga amo kining makabot. Kami mga mahuyang ug makasasala. Ayaw itugot nga kami mopasiugda og kaguliyang. Ayaw itugot nga ang walay kahibalo magtultul kanamo sa sayop nga dalan. Ni ang pagpinig makaimpluwensya sa among mga buhat.
Himua nga makakaplag kami diha kanimo sa panaghiusa ug nga dili kami mahitipas gikan sa dalan sa kamatuoran ug unsay matarong. Kining tanan among gipangayo gikan kanimo nga nagalihok sa matag dapit ug panahon diha sa kahiusahan sa Amahan ug sa Anak hangtod sa kahangturan. Amen. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Steve G. Santiago and family, Stu and Nancy Santiago and family, Stephen and Joy Santiago and family, Salime Santiago Lim and Benedicto Lim Jr. and family, Sunny Boy and Luella Santiago and family, Fancy May D. Imbong, Mercy Evangelista and family, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrile, T. Linaw Trucking Services, Mr. and Mrs. Protasio and Fe Takandong and family, Davao Durian Laundry Services Company, Sherdan, JDB Diversified Incorporated, Melvin E. Aviles, Willands Food House, Silvina Datoy and family, Jess and Amelia Dison, Gus and Sophie, Mrs. Ampi Casas and family, Adolfo and Malu Ato, Purita and Lorenzo and family. Offering of the Holy Mass. Accept, Most Holy Trinity, this sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. Amen. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group: Captain Ireneo and Betty Malano, Bonifacio and Lilia Mabilin and family. Thanksgiving intentions: Dida Tumalip, Anonymous, Magdalena Kukam, Carlos Tan and family, Salvador family, Nenning Sermon and family. Good health: Milagros and Michael Chinses and family, Mercy Evangelista, Ernesto and Erlinda Aguilar, Lita Montalban, Nelio and Evelyn de la Peña, Lilia and Bonifacio Mabilin, Ronel Mabilin, Vivian Cam, Captain Ireneo and Betty Malano, Janet Gan. Birthday intentions: Bing Ongkinko, May 19, Nesha Villamor, May 23, Zenaida Salvo, May 24, Adriel Blandi Borla, May 28. Special intentions: protection and good health of Captain Ireneo Malano and officers and crew of MV Lady Rose Bay, Captain Eribert and Malano and family, and crew of MV Kakariki. Recovery and healing of Ryan P. Aguilar, Emil Season, Regina Cispedes, Julie Sanz, Linda Torrejos, Rudy Torrejos, Merlin Brasha, Sol de Velos, Raimundo Apostol. For the eternal repose of Lucas, Rodolfo, Bernardo, Milagros, Luciano, Jermaine, Erlinda, Claudio, Marutas, Julio, Minandro Sr., Anastasio, Filipa, Eduardo, Ernesto Sr., Jessica, Manuel, Renerio Sr., Conrada, Adelaida, Leoncio, Damaso, Floro, Linda, Feli, Christine, and all those who died of COVID-19, the victims of war in Ukraine, all the souls in purgatory, all deceased benefactors, sponsors, and cooperators of the Paulines Media Mission. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton, paling kawasa sila gikan sa sakit,
ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo magdayeg sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong buntag kanatong tanan. Kitang tanan nangandoy sa bag-ong ug labing maayong kalibutan. Kalibutang adunay katarungan, kahusay, kahapsay, ug adunay kahiusahan. Nagdamgo kita og nagampo sa usa ka kalibutan nga adunay pagdayig ug pagsuporta sa matag usa, ug nagampo sa kalibutan. Isip mga igsoong babay ug lalaki, diin adunay pag-inambitay, dili lamang sa kalipay, kundili apil usab ang mga kasakit. Mauusab ka na ang pangandoy sa Dios. Mahimo lamang kining matuod kung adunay kinasingkasi nga pagtinabangay uban sa Dios, pinaagi sa pagbuhat sa sugo ni Kristo nga mao ang gugma. Mao kini ang formula nga makaalim og makabag-o sa atong masakiton ug nangusbat nga kalibutan. Ang mumisa karong buntagang mao si Father Nathaniel Ibanez, OSB, St. Benedict's Monastery, Cugon, Digos City. Ang choir karong buntaga mao ang Voces Marianas, Pauline's Media Choir, Davao City. Manindog ang tanan ug dayigon og simbahon nato ang Ginoo sa atong pagsalmot sa Santos nga Misa. Kinabuhi, nabuntog niya ang kasalanan o kamatayon. Ang Ginoo nagmadaugod, ibalik kita ngadto sa kinabuhi. Ginoong Jesus, uhay kayo. Hallelujah, hallelujah. Daigon ta ang Ginoo, daigon si Yesu Kristo. Salamat Ginoo sa gugma mo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Mga igsuon, aron maangayan kita sa pagsauli ni Santos nga misa, atong pangayoon sa Dios ang kapasayloan sa atong mga kalapasan. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kinakalapas ako dako iyang sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angay nga buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyon ang sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Kami
Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Himaya sa Diyos dito sa langit, Kadait sa iyang mga tao, di sa yuta. Ginoong Diyos, langitong Hari, Diyos samahan makagagahom sa tanan. nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawag ng sasala, sa kalibutan kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo, sa Amahan, dawat na ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang lalaki, alang doon o Jesucristo. Tuban sa Espiritu Santo, lihat sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga naghatag kanamo sa kaluwasan o nagpagkasinagop nga anak, tan-awa nga mapuanguron ang mga anak sa imong gugma, ug hatagi kami sa mga nagtuo kang Kristo sa matuod nga kagawasan, ug sa langit nga maoy among kabilin nga way kinutuban. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nagwali sa maayong balita si Pablo og si Bernabe didto sa Derbe, og nakakabig sila og daghang mga tinun-an. Unya, namalik sila sa Listra, unya sa Iconio, ug dayon sa Antioquia sa Pisidia. Ilang gilig-on ang mga magtutuo o gidasig nga magpadayon sa pagtuo. Nanudlo sila sa pag-ingon, kinahanglang moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Sa matag simbahan, nagtudlo sila og mga pangulo, ug uban sa mga pag-ampo ug pagpuasa, ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang gisaligan. Unya milatas sila sa Pisidia ug miabot sa Pampilya. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo didto sa Perga ug unya mipataghulog sila ngadto sa Atalia. Gikan didto milawig sila balik sa Antioquia, diin kaniadto gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa buhat nga karon ila nang nahuman. Sa pag-abot nila sa Antioquia, ilang gitigom ang mga sakop sa simbahan o gisuginlan sa tanang mga gibuhat sa Dios, pinaagi kanila, ug sa iyang pagbukas sa dalan alang sa mga dili Hudyo aron motuo sila.
Ang pulong sa Ginoo. Daigon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Diyos. Daigon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Diyos. Ang Ginoo mahigugmaon ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako kaayo. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon alang sa tanan niyang mga buhat. Daigon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Diyos. Papasalamat ka kanimo ang tanan mong mga buhat. O Ginoo, paday ka kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya, sa imong gingharian ug pasuginlan sila sa imong kagahuman. Daigon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Diyos. Pasangyawa sila ngadto sa mga tawo sa imong gahom, ug sa mahimayawong kasanak sa imong gingharian. Ang imong gingharian usa ka gingharian alang sa tanang katuigan, ug ang among paghari nagalungtad lata sa tanang kaliwatan. Daigon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Diyos. Kinutlo gikan sa basahon sa Ang Gipadayag. Unya, nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko usab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem, nga gikan sa Dios, nga sama sa kaslunong babae, nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Ug nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios ania na sa katawhan. Magpuyo na siya, tipon kanila, ug sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makiguban kanila, ug siya mahimo nga ilang Dios. Pahiran niya ang ilang luha, ug wala na'y kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Unya, ang naglingkod sa trono miingon, gibag-o ko na
ang tanang butang. Busa, isulat kini kay kining mga pulunga, kasaligan, ug matuod gayod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog sa pagtindig. Magsadya kita ug magmaya, mao kini ang adlaw nagihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug magmaya. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa nakalakaw na si Judas, si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag, ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ug kon ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao, ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyo og bagong sugo. Paghigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo. Paghigugma ay usab kamo. Kung maghigugma ay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Sukad pa sa elementary pa ko, hangtod nag-high school, nag-college, diha sa pangutana nga ngano man gayod nga si Jesucristo nagpasakit o nagantos, gisakit, gipatay, nganong nahitabo man gyud ni sa iya ha. Kasagarang direktang tubag nga akong madunggan, sukad pa sa gamay pa ko, muingon dayon, aron maluwas kita. Mugini kasagaran tubag, aron maluwas kita. Nga sa ato pa, initubaga kung atong tanawon, dayag kaayo ang handom sa Dios nganha sa tao nga misupak kaniya ug migawas sa paraiso. Nga unta, kining tawhana mubalik sa iyang sabakan. Kining tawhana mahibalik sa paraiso. Ug kining maong handom sa Dios, dayag kaayo diha sa Biblia kung atong basahon gikan sa Genesis hangtod sa gipadayag. Ang Dios naghandom nga ikaw ug ako inigbiya nato sa kalibutan puhon o sa adlaw sa paghukom, ang handom niya nga unta kita makasulod sa gingharian sa langit. Nga unta kita maluwas. Klaro kayo kini. Ugani diha sa mga pagbasa karon gikan sa unang pagbasa hangtod sa ebanghelyo, mausab kini ang gihatagan og gimbug-aton ang atong kaluwasan. Apat kining handom sa Dios nga kita maluwas,
magpabilin lamang nga handom tungod kay kini na kinahanglan sa atong personal nga participation, atong hunahunaon nga usa sa mga gihatag sa Dios sa tao nga nindot kaayo ni atong panahon nga iyang gibuhat ang tao kining personal nga kabubuton. Mao nga dunay duha ka matang sa kabubuton sa Dios ug ang kabubuton sa tawo. Ug gani kining kabubuton sa tawo gigamit ni Adan ug ni Eva sa pagsupak sa kabubuton sa Dios. Apan karon kita giaghat nga kining atong gasa sa personal will o kaugalingong kabubuton atong gamiton diha sa pagsunod sa kabubuton sa amahan. Dihay usa ka pari nga namatay August 22, 2021 usa ka Heswita. Matud niya, simple lang man unta ang atong buhaton kita mga tao. Simple lang unta atong buhaton sa kalibutan. Una, ang pagtugkad sa kabubuton sa amahan. Ug ang ikaduha, ang pagpaningkamot nga makinabuhi pinasikad niini. Nahimo lamang kining complicated tungod sa atong mga personal nga mga paningkamot sa panginabuhi sa matag adlaw diya sa relasyon ug uban pa. Apan kining duha lamang ang ato unta nga paningkamutan diha sa matag adlaw nga pagpuyo. Ang pagtugkad sa kabubuton sa amahan ug ang pagpaningkamot sa pagsunod o pagkinabuhi pinasikad niini. Diha sa ebanghelyo ang atong Ginoong Jesucristo wala nagkulang sa pagpahinumdom kanato unsay atong himuon aron mahimo tang nagmasinugtanon sa kabubuton sa amahan. Matud niya sa atong Ginoong Jesucristo, paghigugmaay kamo. Ang pagpuyo lamang diha sa gugma mo'y maghimo nato nga mga nagmatinumanon sa kabubuton sa amahan. Muna nga nindot atong pamalandungan kining puntuha biran sa atong kaugalingon karong adlaw sa matag adlaw ni simanaha. Nagmahigugmaon bako diha sa akong pagkinabuhi sa matag adlaw. Nganha sa akong kapika sa kinabuhi, nganha sa mga kapamilya, nganha sa mga suod nga higala, di lamang kana lakip na ngadto sa mga tao nga nag-ila kanato, nga ila kitang kaaway. Ngadto sa mga tao nga bugat diha sa atong dughan, naghatag kasakit sa atong kinabuhi. Nagmahigugmaon ba kita? Nindot atong bantayan kining upat ka mga timailhan nga nagmahigugmaon gayud kita, ilabi na nganha sa mga buluyagon sa atong palibot. Kaya ang tao nga mahigugmaon, una sa tanan, naningkamot sa kanunay nga magmapaubsanon. Humble. Nga diin, bisan giyataka na ang iyahang dignidad, ang iyahang tawhanong katungod, ang iyahang pagkasiya, padayon siyang nagmapaubsanon. Dili maghuna-huna o revenge o pagpanimalos. Ikaduha, ang tao nga nagmahigugmaon, nagmasinabuton. Kay daghan kay diha sa palibot nato at kinahanglang sabton tungod kay duna pud sila ilang mga kahinaan nga lisod pud kaayong sabton pero kinahanglan natong sabton. Ang tao nga nahigugmaon, ikatulo, nagmapasensyahon. Dinhi daghan kay mupaltos kay kini mga tao nga buyagon lami kayong duklon. Huna-huna pulong buhat. No? O ikaupat, pinakabugat, ang tao nga mahigugmaon, nagmapasayloon. How forgiving are you? Huna-huna ada ng tao nga nakapasakit nimo karon. Tao nga dakog sala diha sa imong kinabuhi. Tao nga murag alang kaniya dili ka tao. No? Bugat kaysa sa imong dughan. Kaya ba nimo siyang pasayloon? Kini ang tao nga nagmahigugmaon, nagpuyo diha sa gugma ni Kristo, ang gugma nga wala mag-ila o paghatag og unang pagtagad sa kaugalingong interes kundili nagmasakripisyohon sa kaugalingon tungod og alang sa kalinaw ug kalipay sa mga tao sa palibot. Lisod nga himuon, dali ra kaayong gitukon. Mao nga sa kanunay atong gikinahanglan ang grasya sa Dios ug nining santos nga misa ato kining pangayuon kaniya
Kundi lamang ni santos kami sa kundi sa matag adlaw nga pag-ampo nato. Lord, hatagi kami nining grasya nga magkat-on kami sa pagpuyo sa kinabuhi nga tinuod nga nagmahigugmaon. Aron sa kanunay kami nagmasidugtanon kanimo ug sa katapusan kami makadayon sa gingharian nimo diha sa langit. Kanunay akong ginasulti, no? Ako pari ko wala napasabot nga malangit nako. Pati ang mga madre o kani mga nangalagad sa simbahan, maningkamot mo, maningkamot ang tanan, o hinaot nga sa katapusan, magkita-kita tang tanan didto sa langit. Ipadayag ta karon ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misakas siya sa langit, ug nagalingkod sa tuwos sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang matinud-anon ug praktikal nga gugma sa isig katawo, ang labing dakong timaan sa sulod sa atong katilingban ug sa matag usa kanato. Nahibalo kita kung unsa kini kadakong hagit alang kanato busa mapabusanon musalig kita sa atong Ginoo diha sa pag-ingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang simbahan sa kanunay magpakita sa kamahinungdanon sa gugma labaw sa tanang bili sa kinabuhi. Magampo kita. Ginoo pamatia kami. Nga ang Santo Papa, mga obispo, kaparian ug kamadrehan ug ang tanang mga lideres magpadayon sa pagpadasig sa katawhan pinaagi sa kinabuhing nagasunod kang Kristo. Magampo kita. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga Kristiyanong katilingban mulatas sa naandang mga kinaiya sa pagkahakog, pagkamapanimaslon, pagkamakaugalingon. Magampo kita. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga bag-ong napili nga mga tungdanan sa gobyerno maninguha sa pagkat-on, pagpuyo sa gugma ni Kristo. Magampo kita. Ginoo pamatia kami. Nga mamahimo kitang instrumento sa dakong gugma ug kaluoy sa Dios ug magpadayon sa pagpakita sa atong mahigugmaong buhat alang sa atong isig katawo, ilabi na sa mga masakiton, mga kabus ug mga gisalikway sa katilingban. Magampo kita. Ginoo pamatia kami. Nga ang atong mga igsuong nangamatay, mahiuban na sa banay sa Dios didto sa langit, uban ni Maria ug sa tanang mga santos. Ilabi na ang mga nangamatay
nga mga biktima sa COVID-19, mga sakop sa cooperators, benefactors, o sponsors sa Pauline's Media Mission. Mag-ampo kita. Ginoo, Kapatiya kami. ang imong gugma Ginoo maoy maghatod kanamo sa imong gisaad nga bag-ong langit ug bag-ong yuta. Tudloi kami sa imong gugma o Dios pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dayon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan kagikan sa imong kamagihatagon nga dawat namo kanang gihalad kanimo ang paan nga abot sa yuta ginama sa kamot sa mga tawo mahimo kini ang kalanon sa kinabuhi alang kanamo. Dayon Dios. Dayon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan kagikan sa imong kamagihatagon na dawat namo gihalad kanimo ang bino nga abot sa yuta ginama sa kamot sa tawo mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Dios. Mga igsuon pag-ampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo dawaton sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. O Dios nga naghimo kanamo nga nakaambit kami sa kinabuhi sa usa ug labaw nga Dios pinaagi sa talahurong pagbinayluay niining sakripisyo sa Eucharistia. Itugot nga sama nga nakaila kami sa kamatayon, magpuyuunta kami kinabuhi, subay sa kahibalo sa maong kamatuuran. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Nagibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Hangay matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon apan ilabi na gayod kanu sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan siyang lawas dito sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, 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 nga Ginoo, Diyos sa kagauman, tulo ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanan ka santos. Ipadalay mong espiritu ang pagsantos nini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan ni pasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iya mga tinunan ug miingon, dawata kini ug paginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatay na pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Romulo ug George sa among mga obispo ug sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Pangayon ta karon sa Amahan nga pasayloon niya nga itong mga sala ug dadong kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Inunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang ginharian ang gahugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita tang pag-inig sa unay. Poderosa Diyos na nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Poderosa Diyos na nagawag kang sa
malinaw sa Mga igsoon sudunga ang kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ulang kitang ginapit dinhin ining iyang bangkit. Ginoo, dili ko angay ng kalawat kanina. Apan ang mamahal. For those who cannot receive Holy Communion, we pray the spiritual communion. Jesus, Master, you assure me, I am the life. Whoever eats my flesh and drinks my blood will have eternal life. In baptism and in the sacrament of reconciliation, you have communicated to me this life of yours. Now you nourish it by making yourself my food. Take my heart, detach it from the vain things of the world. With all my heart I love you above all things, because you are infinite good and eternal happiness. Mag-ampo kita. O Ginoo, patalinghugi ang imong katawhan nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon, ug himua nga makalabang kami gikan sa daan nganha sa bag-ong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. To married couples for the Amoris Laetitia Family Year. This pamphlet is a letter to spouses for the celebration of the family year this year. Available at the Paulines Media Center, Bolton Street, Davao City, Philippines at 55 pesos per copy. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug magapanalangin, magagiya, magaprotekta kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa atong dadon, puyan ipaambil sa uban ang gugma ni Kristo. Alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia. Maglipay kita, magkanta kita, kay nabanaw na siya. Sa kahayag niya, nalamdagan kita, sa tanan kang pag-alatan. Ang tanan nga kadalanan, malingon sa kahitasan, huyuhuy sa kahanginan, magtudlo sa kalangitan. Maglibay kita, magkanta kita, kay nabanaw na siya. Sa kahayag niya, nalamdagan kita, sa tanan